Ang mga ehersisyo sa push-up hinungdanon alang sa pagtukod sa kusog sa ibabaw nga lawas, gipunting nila ang daghang mga grupo sa kalamnan nga donggan, lakip ang daghan, abaga, triceps, ug kinauyukan, ang husto nga porma hinungdanon, pagmentenar og tulid nga linya gikan sa ulo hangtad sa mga tikod, pag-apil sa kinauyukan, ug ipaubos hangtad ang imong daghan hapit mad-apat sa yuta, ang mga push-up nagtanyag og versatility, nga nag-accommodate sa nagkalain-laing level sa fitness nga adyunay mga kausaban sama sa incline o ni push-ups, gipauswag nila ang kusog sa pag-andar, nagtabang sa adlaw-adlaw nga kalihokan og pasundayag sa sports, ang makanunayon nga pagpraktis makahatag og mga resulta, pagpalambo sa paglahutay sa kaunoran og kahulugan, dugang pa, ang mga push-up wala magkinahanglan og mga ekipo, nga naghimo nini nga accessible alang sa bisan kinsa, bisan asa, i-apil sila sa imong rutina alang sa USA Ka-League on nga taas